Gatusan ka mga molupyo sa dakbayan sa Dumaguete ang nakadawat og tabang pinansyal gikan sa Department of Social Welfare and Development. Mikabat sa 2,000 pesos ang nadawat na ayuda sa matag benepisyaryo sa programang Assistance to Individuals in Crisis Situation gikan sa DSWD sa gipahigayong payout sa Barangay Talay Covered Court. Nipasalamat ang mga benepisyaryo sa AICS sa ilang nadawat na ayuda. Ako ang akong mga extra nga balayran sa suga, tubig. Sana ipadayon nila ang mga ayuda sa mga senior. Pasalamat na ay makatabang gud sila para pa eskwela sa mga apo. Makatabang-tabang palit bugas, balon. Sumala sa DSWD magamit ang ayuda sa galastoon labot sa pagkaon, pangmatrikula, pamlite o ubang pangpanghinanglanon sa panahon sa kalisod. Nisaksi sa pag-apod-apod sa maong ayuda sina Senator Francis Tolentino ug Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo. Nipasalig si Senator Tolentino na maghatag pa og dugang ayuda ang iyang buhatan alang sa mga PWD, mga senior citizen ug uban pa. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV.